Bantay lang dito si Anjo, koy. Mubalos dyan ko niya. Ako ba kuya, ay mubalan ko ko. Hindi dala ni mo remote, koy. O kuya, dala na ko, dala. Unsan, paop ka? Yaw, kanjo na ito nagamiton. Sige, sige, sige. Bantay lang itong makita na ito siya ron. Itileport yun na ito sa mga dinosaur. Kanang sa kuwan ni kuya, sa mga tiberes. Mahalag ba siya asa? Tara, ito na ito. Sige. Pantay lang dito si Anjo ron. Kabalo jud ko ba siya jud ng trip sa mua. Unsa na po'y kabuang ka atong ibaghaka to? Magampo lang gid siya nga di mi magsugat duha. Kay pasayawon jud ako siya kuy undang-undang ba. Pantay ra gyud ka. Ha? Wa jud ko madlok bisikin siya mong sugat sa kuwa. Kasama di kuwa na sa kuwa. Wah! Yati ka doon, ikaw ning trip sa mga atong niagi no. Bitaw, Jo. Ikaw ba nag-teleport sa mua? Nagpaktas ba may Paulo, ha? Ikaw yung bantay lang karon. Makabalot si Jimmy Simwak, i-full charge ng battery. Basta ino to, mong hadlok ko sa inyo ha. Power kaya niya ako ang magic one. Yati ka doon, basig nakalimutan nasa kuwang magic float. Nabot yan sa mga ang remote. Bantay lang dyan ka sa mga karon. Power kaya niyo, di mo kapinlian eh. Bantay lang. Ay gusto masiguro ka makasayaw wag walay undang-undang. Tasting eh! Gusto mambuga ka mateleport sa mga dinosaur? Sino po sa Iberes? Tasting eh! Ay gusto jud ang sample ha. Sige! Mara na, Paps? Bungagi pa. Mora ba, Paps? Mora to'y kaya ni mo? Karon ka ako na po, be. Yati ka Jo. Yung sa man mo niya akong buhok, anong nipula naman eh. Sige na ba, pasiyawan ba ta ka? Yati ka Jo, ibalik niya akong buhok ba? Okay raw tag katong apro-apro nga buhok kay para imnong rigi tirada ba? Pas niya! Ay, rigi-rigi. May problema na. Kini oh. Kani nga buhok Jo, unsang butong buhok nga gikuha mo sa kuha nga pula man to. Ito awanag na ni kuya, wala magsi-approve man. Murag bulbul, ano ko diri oh. Eh nawayon pura ning mga presentiyan niyo pasayawon be. Pangitawag na mo na. Oy! Naunsa man mo? Dira atong kalabanon, anong kalabanon mo ninyo? Ay, tama din no, siya mo na itong kalaban. Uy, balik siya ng buhok ni kuya. Yati ka koy! Niingon ni mong kuya, ibalik akong buhok, dili mo og puti, ibalik ni! Mali man siguro na channel mo napitit ka, kuya, koy. Maligid siguro kuya. Sige, 5 na Cartoon Network lang. Kita. Oh, kandi nabalik na. Pataka ron kislit yung bataan ni. Sige na muglalis ha. Ikaw ilang ilisan na ka pang babae. Wala lagi na talab, Ju. Siya wala. Tanaway mong tapad. Ano ako manilisan, kuya? Dili man guna kadulot si kuya, koy. Ano man? Nakabaksin manggug ko. Gusto mo na nga baksin? Baksin sa anti-rabies, dili. O sa anti-tetanus. Gingnan, pamunta ko ni mo, kuya. Kung magbabaksin ko ko, tanawa ng forma no, karon no. Oy, Jo. Ibalik ng sinila na koy. Balik pa yung 08. 08 si mong mata. Ambi ng remote, koy. Dara, kuya. Pislita lang nasa tunga, kuya. Saan anong pisdito nung gusto nga? Kanang aron mawala ka. Ay, kabuang ni mo ni Atik lang, atik lang. Kanaw. Pula. Pula, kuya. Nandi among super power. Kabuang, sige daw. Sige ha. Kita sa Andam kita na, andam. pula, kuya ha. Sige. One. Patay ka ng Jo. 1, 2, 3, go! Tika sana na, oy! Bantay lang ka sa mga karon siya. Kuya, play the music. Kasi play the music no, wala akong dala speaker. Pinabahay mong plot, patinguga. Para ko sumay mo dagan. Na, das magiging nyo na si Anjo. Sige na. Ready? Kana ako kura, bangka eh. Kaya. Uy, nga nung namalik man mo.